Pero nga so karon ning hunong sa may Carmen. Kay maniud to sa mi kay alauna nakapir wa pa may paniud to. Nandiya ari mi sa may karinderya sa Bongs Fast Food. Ayan na. Pimili na sa nandiya kay maniud to sa mi dire. Wow, beef stick. Nami ag ilang sudan kay ngano. Init yan na naka sud sa rice cooker. Ay, sabaw baka o sinigang. Baboy. Daghanag sudan ani ay. Nami diri kanaan kay daghang sudan. O di apa sisig din no. Wow. Ay sisig. Wow, di apa lang. Manong JR. Ano? Kahirapan ni. Kana wala Kaning saingan ani ay. dangkal. Saingan ani. Oy, butsi plus di apa. Kani salingan. Kani. Asa dama? Asa. Palitaw. Wow. Na sila palitaw ug butsi-butsi. Sana ilang kugaon ani sudan ani guys. Ha? Kapiyap. Ini ana tawag sa kaning Yun kisa to itong kauban nakakaan ta daning restaurant. Ito niya. Ay, naamoy kanding ani no. Kanding, mami kanding ron lang. Ay wala di sila kanding ron. Nakakaon ang gud minangagi ani. Oo, naman ni sa karon kami ka. Ano ganay uno Isa yung lipstick. Wow. Sa laiman. Kari tulo ari da kaning ano. Butsi nga lami ka adjo. Dara kuha lang madam mo. Bilang kanon sa. Okay, magkuha me. Tulo ka kwan. Tulo ka. Ano mo lumo dito? Sa ka kwan. Wow. Tulo ani. O bata man. Ha? Ipoton? Shit. Sa pa. Wow. Di ka ani. Suwajan ko na kunahan ko ana. Dila mi. Palitaw kuno na. Bini pagkuha ba ni? Yeah. Good luck, good luck. Garon ari na pag sa palitaw. Unsa ni siya pilit? 142 mo. 442 mo. Ari lang ko aso sir. Four. Balik ba? Kami ilang mga putahe ani. Naluag na lagi yung kananan no. Si Daddy. Video na. Para serve. Isang na sabaw. Tanaway lang sabaw ha tanawa. Dag, yawi ang sabaw na no. Ay gaji lang sabaw. Una pa man kan ni lipstick ang lami ah. Lami ka doon sila ng natuan. Yan na gilang sila lami ang lipstick oh. Lami di ka ato. Kami di glasa. Thank you. Salamat sir. Salamat. Uday namin guys. Okay guys, nahuman na dyan may og paniog to. Ansa, manguli na po Mr. Bilaran. Kay palis na ba? Kaya, anong GR? Ansa magabihan, miladyo-ladyo pa to. Pila ka kilometro pa manong GR itong daganon? Mga 70. Jesus name. Pag sure, manong GR. Mga katunga pamanta. 70 kilometers? Ah, ginoo ko. May abli sa Marinita. Hallelujah. 70 pa kilometer sa mga daganon. Hindi, di rin pa pinakusog ka na gigudod. Okay.